Hello, so sorry kaayo sa katong previous video nako. I guess wala siya audio, wala siguro nako na press ang unmute. Okay, anyway, naata karon sa telegram.org. So mag-start taon saon pag himo og Telegram account. So make sure nga naamoy first step is mag-download mo og Telegram app sa imong cellphone, i-login, i-register. Okay? And then, anhidan mo sa telegram.org sa inyong browser or sa inyong PC. Okay? Kung gagamit man jud tag PC sa atong airdrop o bounty, so need jud nato mag-login sa web nga account. So anhita sa Telegram web version. Kana atong i-click. Okay? Pagkahuman, okay, select na to ang Philippines. Dayon i-enter tong phone number nga imong gi-register. Katong phone number nga gigamit nimo nga naa dira nga phone nimo gi-download ang app. Okay, kinahanglan imong phone number ibutang nimo diri aron ma-sync imong account diri dito sa imong phone. Okay, pag-enter, i-click ang next. Dayon, confirm, click OK. Okay, pagkahuman mag-send na siya og code sa imong phone number. Imong cellphone. Dayon, i-enter dayon tong code diri. Okay. I-enter ang code nga gi-send sa imong cellphone para ma-activate ang imong web nga account sa Telegram. Okay, so mauna ni ang akong Telegram, no? Mauna siya. Kaning sa kilid, mauna sila ang mga chat nga nag-join. Okay, inaana lang siya ka-simple, no? Primero is dito ta sa atong cellphone, i-download ang Telegram app. Okay. Okay, na ako diri sa akong Twitter account. So naay mga naay mga task diri nga kinahanglan nangayo siya og Telegram account. Okay, for example, diri no kani siya nga airdrop. Okay, Ethereum ra ingi pangayo sa dilitaan na mangita tag airdrop og bounty nga nangayo og Telegram account. So kasagaran naa sa Twitter ang mga ang mga airdrop news, airdrop alert kaysa sa Facebook, gina-block man siya. So kani daw tabi testingan nato ni. Okay. Ani murag makalahos ta ani. So mao ni dayon siya ang page. Okay, mo ni siya airdropalert.com. Naa diri ang mga upcoming pa, mga active o nahumana na nga mga airdrop na diri naka-list. So kaning diri murag na sign up naman nako tanan kay nagkuan naman ang kilid, nag-green o nag-blue naman siya. So ngita ko no taglain. Ngita taglain nga airdrop. Okay. Okay, make sure ha naka-web na siya diri. Okay. So kani siya diri mura na siya group chat pero naa siya mga menu, pwede makabuhat og menu tong mga company nga create aning airdrop. Mao ni sila mga menu, join, set up, pwede nimo na i-click dira. Basta i-click lang, basta kabalo lang ta mo basa, follow lang sa instruction, way problema. Kasagara sa airdrop og bounty, click, fill up, share, tweet, ana ra siya. So kana siya, every time makasulod ka diri sa Telegram bot, ipa-press lang ka ang nag-start or ipa-type kag /start para makita ang mga menu. Mao na din yung instruction niya nga mogawas. Mo reply lang na siya sa imo. Tawag ni siya Telegram bot kay mura siya robot, mura automated siya nga na siya automated response pareha ana nga motubag siya nimo.
So, join Telegram chat. So, mo na imong mga task nga buhaton. So, i-click lang na nimo. So, maka-join na dayon ka sa ilang chat group. Kay pwede po dira nila ihatag instruction. So, naay mga trust note nga na sila wallet nga gi-set up pareha ng coins, Ethereum. So, na sila mga kaugalingon nga wallet depende sa coins nga ilang gi-create. So, kinahanglan mag-set up ka ani, i-follow lang nimong instruction. Ana lang siya, no? Follow lang natong instruction sa on pag-set up, kopyahon lang din natong atong TTT wallet address. So mura ra gihapon kag nag-open ani og coins account or Ethereum wallet address. So mo ni siya ang naay mga airdrop manggod nga nag-create sila nga mag-sign up ka sa ilang kaugalingon nga wallet. So ana lang siya. Simple lang kayo inana ang instruction. Okay? Loading pa, loading. So, forward tagamay. Kay katumaning video nga mo ni atong internet connection karon loading kaayo. So, mo man ni akong video nga nahimo sa YouTube nga wala na ko na press ang unmute. Okay, so inana lang ka simple, no? First is maghimo tag mag-download tag Telegram app sa atong cellphone. I-login, i-register dayon anhidin ta sa telegram.org sa atong browser or sa Chrome. Dayon i-select ang web version, dayon i-enter ang imong phone number, dayon activate. Ana lang siya ka simple. So i-login lang siya, ayaw lang siya i-log out. Login lang siya permanente kay kung mag-link na ka sa imong mga task sa airdrop, diretso click na lang ka, follow, click, copy and paste, ana ra siya. So, mo ni ang isa sa pinaka-importante nga social community or social media nga kinahanglan kaayo nato sa airdrop ug bounty. First is ang Ethereum nato, kinahanglan nato Ethereum account, kaning Telegram ug Twitter. Na kay naa may uban dili na kinahanglan nga naa pa kay Bitcoin talk pero isa gyapon na sa pinaka-importante ang Bitcoin talk. So, naay mga daghan pangutana comment lang sa ubos, palihog. Daghang salamat.